Pining tuiga karon no? Halos tanang tao nag-vlogger na. Yung iga na lang post. Pastilan. Halos tanang muagi sa akong newsfeed sa akong Facebook. Vlogger. Napay ga status. Oh, ka-vloggero na ko. Tamawa. Dagko gid guro dugay sildo ning vlogger no? Ay mas maayo og mag-vlogger pud dagway ko. Mas maayo vloggero na lang dagway ni kinabuhi ani. Tika kama nang datos pag-vlog. Pitaka. Na agyo dagway ni sulod kwarta. Anay, kini ama. Kwarta. Dili lang na pinako ni Uli. Kwarta naman. Sayang kayo. Tira naging bato pa. Tira, Kaisa. Pasig vlogger tong bayhana. Ay kami naman sa kilid. Nagtago-tago ba? Matay. Ako lang na ninyo uli. Kay basin, tagaan ko dakong kwarta. Premium ba? Premium. Uso biya na rin nga vlogger. Kita ka na kayong vlogger. Pasti vlogger to. Tagaan ko dako nga premium. Gok doon ako to. Miss! Unsa man? Nahulog yung pitaka, miss. Ha? Uy, hala. Salamat kaayo, migo. Okay na, miss. Kay nahulog mong guard dito. Pag-agi ni mo ba? Wala ka kabantay. Salamat kaayo. Klaro kayo. Vlogger kinimbayan na siksi kayo. Matagaan sa kuron og dako nga premyo kaya kung giuli yang pitaka. Klaro kayo nga vlogger ni. Dakan kayo ning kamera ron aning palibot. Aka na. Okay ra gyud na, miss, kay sayang bukay mong kwarta dili mauli. Ako gyud nakakita ko nga ikaw ang nahulugan sa nang pitaka. Muna ako jud nang giuli nimo gilagas gyud ti ka bisag taman sa ginhawa kutas na kayo. Ala, salamat kaayo, migo. Siguro kung dili pa iko nakapunit ani, murag dili jud ni mabalik sa ako siguro. Kung lain pinakapunit ani mo pitaka, miss. Na, pastilan. Dili na gyud na mabalik si mo ha. Tarang pitakahan yan ay dagang sulod kwarta. Na. Swerte na kayo kung mabalik na si Muha. May gani kay ako'y nakapunit. Utan, ligdong nga tao. Ako ginanggi uli sa Muha. Asa na ako ng kamera na gwidapita? Gani, migo. Salamat sud kayo, migo ha. Sige, kamulakaw sa ako, migo. Kay gamituno magud kayo na ako ning kwarta, migo. Mulak. Sige, may, sige. Mulakaw na. Mubalik ka na. Klaro kayo. Anak mo ng mga vlogger ba? Mubalik ka na kayo magpa-picture, maghibog ka ng mga tamil-tamdil, yung mahatag na kukwarta. Ako rin pabuto. Mubalik ka naman gina ba? Paabot lang sakta. Harap kayo, mubalik ka naman ginturon ba? Uy. Layo naman kayo. Waman mubalik. Huwag niya maayo ba? Matay. Huwag yung mubalik, oh. Alam mo po yung mga tao rin nagdaladalag kamera. Agay! Matar. Di na gini maayo ba? Wako tagay premium. Kuk doon tani. Di na gini maayo iya ba? Miss! Kabiyot sa miss! Uy, migo, unsa man? Tasa. Ako nang, biga, nakay nalimtan. Unsa may akong nalim? Uy, hala, sorry, jud kay migo ha, tay sa... Kuot sa bulsa. Tanawa ra. Taga, anjo kong premium. 20, migo. Ataya, 20. Salamat sa pag-uli sa akong pitaka, migo ha. 20? 20 ra? Karang dili dahil ka vlogger, miga? Dili, migo. Taya, eh. Ay, pagwan ako iuli da. Kwarta na unta. Abi, man ko na kong vlogger, god. Imo na na 20, miga. Imo na na.